Welcome sa atong programa ang Simple Apologetics. Usa ka simple nga pamaagi sa pagtubag sa mga atake sa laing tinuohan batok sa pagtuong Katoliko. Ug dining atong episode atong tubagon ang usa ka Seventh-day Adventist vlogger nga nangatake sa doktrina sa simbahan nga Katoliko. Atong tan-awon o paminawon ang video. Ang anak nila ni Maria ug ni Jose, sila si Santiago, si Jose, si Simon ug si Judas. So napay upat ka babay nga wala nanganli diya sa Biblia. So mauna sila ang mga igsoon ni Jesus. So but pasabot si Maria dinigid birhen. Si Maria dinigid birhen. Si Maria dinigid birhen. Si Maria dinigid birhen. So atong nadungog sa giingon sa usa sa mga Seventh-day Adventist vloggers nga dili na kuno birhen ang mahal nga birhen nga Maria tungod kay doon na kini mga anak nga iyang gihinganlan Santiago, Simon, Jose, Judas ug doon na pay upat ka igsuong babay nga wala hinganli. So mitotal og 8 kabuok ang igsuon sa atong Ginoong Kristo, matud niya, sumala sa iyang gipahayag. Dili lang kay ang Seventh Adventist nga vlogger ang nagtuo nga ang mahal nga birhen nga Maria dili na birhen tungod kay duna kini mga anak. Lakip na usab ang mga saksi ni Jehova. Dinhi sa ilang librong ang labing bantugang tao nga nabuhi sukad, dinhi sa content number 9, mo kini ang gipahayag sa mga saksi ni Jehova. Og atong mabasa. Sa ulahi si Santiago, Jose, Simon ug Judas na nga tawo, og si Maria ug si Jose nahimong maginikanan usab sa mga anak nga babayi, wala dang tigdugay si Jesus nakabaton sa labing minos ug unom pa kamanghod nga lalaki ug mababayi. Sumatod sa libro sa mga saksi ni Jehova nga atong nabasa, adunay labing minos unom ka mga igsuon si Kristo, nga mga anak kuno ni Santa Maria ug ni San Jose. Lahi sa giingon sa Seventh Adventist vlogger nga dunay 8 ka mga igsuon sa atong Ginoong Kristo. So kinsa may nagsulti nila sa tinuod, kinsa may nagsaksig tinuod, ang saksi ni Jehova nga dunay unom ka maigsuon si Kristo o ang usa ka Seventh-day Adventist vlogger nga nag-ingon nga dunay 8 ka mga igsuon si Kristo. So nganong na-conclude sila nga di na birhen ang mahal nga birhen nga Maria tungod sa ilang nabasa nga linya sa balaang kasulatan nga kuno naay mga igsuon si Kristo. So wala kitay supak nga dunay igsuon si Jesus. Apan sabton ba kana nga igsuon by blood o igsuon sa unod? Ang sitas nga ilang gibasihan mao ang gisulat ni San Mateo ug ni San Marcos. Sa San Marcos kapitulo 6 atong mabasa ang gibasihan sa uban nga tinuohan nga di na kuno birhen ang mahal nga birhen nga Maria. San Marcos kapitulo 6 bersikulo 3 ug mabasa usab kini sa San Mateo kapitulo 13 bersikulo 55 hangtod sa 56. Ug mao kini ang atong mabasa nga mo'y ilang basihan nga di na kuno birhen ang mahal nga birhen nga Maria. Matod sa balang kasulatan, dili ba siya mauman ang panday, ang anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago ug ni Jose ug ni Judas ug ni Simon? Og dili ba ang iyang maigsuon babay ani aman uban kanato? O kaniya nakaplagan nila ang kahigayunan sa pagkapandol. Sumao kini ang teksto sa balaang kasulatan Marcos kapitulo 6 bersikulo 3 ug Mateo 13 55-56 kining pulong nga mga igsuon ni Kristo. Mi-conclude ang laing tinuhan sa diyang nabasa nila ang linya nga doon na igsuon si Jesus nga kini igsuon ni Jesus by blood o igsuon sa unod o anak sa mahal nga birhen nga Maria ug ni San Jose ug busa
matod nila dili na kuno birhen ang mahal nga Birhen nga Maria. Makaigsuonan ato bang sabton nga kining pulong igsuon absoluto reparado sa managsuon sa unod or managsuon by blood? Ang tubag dili. Kay dinhi sa balaang kasulatan, dili nato absolutong sabton nga kung makabasa kita nga dunay igsuon nga kana igsuon na dayon sa unod. Pananglitan, sa Genesis Kapitulo 3 sa versikulo 8 mao kini ang atong mabasa. Og si Abraham miingon kang Lot, hinaot unta nga walay pagkabingkil kanimo kanako, sa akong magbalantay og sa imo kay magsuon kita. Sumatod sa atong nabasa sa balang kasulatan, si Abraham o Abram miingon kang Lot nga magsuon kita. Ang pangutana, managsuon ba si Abraham og si Lot by blood? Ang tubag dinhi sa libro sa mga Seventh-day Adventist nga Adult Sabbath School Bible Study Guide unsa may ilang giingon dinhi sa July to September 2015 nga isyu pahina 14. Mao kini ang atong mabasa. Si Lot usa ka paryente ni Abraham ug miuban kaniya sa pila niya ka mga panaw. Sumatod sa libro sa mga Seventh-day Adventist, si Lot ug Abraham paryente. So dili sila igsuon sa unod o igsuon by blood, kundi sila managparyente. Ang pangutana, unsa man nga klase ang ilang pagkaparyente? Dinhi sa Biblia nga logo sa Seventh-day Adventist mo kining atong mabasa dinhi sa Genesis Kapitulo 14 versikulo 12. Gidala usab niya si Lot nga anak sa igsuon ni Abram nga nagpuyo sa Sodoma og ang iyang bahandi og nanglakaw sila. So klaro nga kadtong giingon ni Abraham sa Genesis 13:8 nga managsuon kita dili na sabton nga pareha sila og inahan. Kung dili sabton ka na diha sa pagkaparyente kay ang tinuod si Abraham uyuan ni Lot og si Lot pag-umangkon ni Abraham. So sa Biblia dili sabton ang pulong managsuon nga mo-conclude kita nga managsuon na dayon sa unod o ang pulong managsuon maora og inahan. Kay kung mao ka na, magka-problema kita. Pananglitan, makabasa kita sa unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 6, niining mao nga pahayag. Unya, sa usa ka higayon nagpakita siya ngadto sa kapin sa 500 ka maigsuon, nga ang kadaghanan kanila mga buhi pa, bisan may pila kanila nga patay na. So dinhi sa Biblia nga dunay logo sa Seventh-day Adventist Church, ang balaang kasulatan, sumala sa atong nabasa sa unang Korinto 15:6, si Jesus nagpakita sa 500 ka mga igsuon. Kung atong sabton nga ang 500 ka mga igsuon maora og inahan, aduna bay babay nga nanganak og kapin og 500 ka mga tao? Sulupig pa nga nang babayhan na ang baboy. Kay ang baboy dili makapanganak og 500 ka mga baktid. So, dili sabton nga kung makabasa kita og managsuon, sabton dayon nga pareha og ginikanan. Pananglitan, ang usa sa mga gibasihan sa laing tinuohan mao ang Galacia 1:19 nga atong mabasa dinhi sa The Living Bible. And the only other apostle I met at that time was James, our Lord's brother. So, atong nabasa dinhi nga ang usapon nga gamiton sa laing tinuhan kining Galacia 1:19 nga na ay mabasang igsuon sa Ginoo or our Lord's brother nga mao kini si James nga sumala sa atong nabasa. And the only other apostle I met at the time was James, our Lord's brother. Sabton ba kini nga igsuon sa atong Ginoong Kristo? By blood, ang tubag dili. Kay diha sa listahan sa 12 ka apostoles,
adunay duha lamang ka Santiago nga apostol. Mabasa sa Mateo 10:2 ang apostol nga Santiago nga anak ni Zebedeo. Ang ikaduhang Santiago, Santiago nga anak ni Alfeo, mabasa sa Mateo 10 versikulo 3. So, matod sa Galacia 1:19, ang Santiago nga igsuon ni Hesus apostol, og walay Santiago nga anak ni Jose nga apostol og anak ni Maria. Kundili dunay duha ka Santiago, ang Santiago nga anak ni Zebedeo ug ang Santiago nga anak ni Alfeo. Nga mao kan ang giingon nga igsuon sa Ginoo, dili anak ni San Jose ug sa mahal nga Birhen nga Maria. Mao nga pagkadako nga sipyat sa laing tinuohan kun ang ilang konklusyon sa pagbasa nila sa word nga igsuon dayon by blood ug igsuon sa unod. Dili sabton nga kung makabasa kita nga igsuon maora og nanay, sumala sa atong gipamatud-an sa mga ebidensya. Nang kining Seventh Adventist vlogger nga nagpadayag nga dunay 8 ka maigsuon sa atong Ginoong Kristo. Ang anak nila ni Maria ug ni Jose, sila si Santiago, si Jose, si Simon, ug si Judas. So napay 4 ka babay nga wala nanganli diya sa Biblia. So mauna sila ang mga igsuon ni Hesus. So but pasabot si Maria di nagid birhen. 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 Mao ba kini ang gitudlo sa Seventh Adventist Church o gipahayag sa ilang mga basahon? Ang tubag dili. Dinhi sa Alpha and the Omega, doon na kita'y 8 ka volume dinhi sa atong library, atong basahon sa volume 8. Kung tinuod ba ang giingon sa Seventh Adventist vlogger nga dunay 8 ka mga igsuon sa atong Ginoong Kristo. Ang mismo nang basahon o libro ang atong patubagon aron atong supalpalon ang sayop nga hunahuna o sayop nga pagtuo sa usa ka Seventh Adventist nga ang iyang gipahayag wala ma-align sa Alpha and the Omega nga libro sa Seventh Adventist. Unsa may giingon dinhi? Mary, mother of Jesus and a descendant of David. Mary had no other children. In fact, we know because Jesus, as his death, entrusted her to the care of his disciple John. Jesus' brothers were sons of Joseph from his previous marriage. So klaro sa libro sa Seventh Adventist nga Mary had no other children. Pero miingon ang Seventh Adventist vlogger nga dunay 8 ka igsuon ni Kristo. So asa may tuohan nato? Ang pribado o kinaugalingon nga pagsabot sa maong Seventh Adventist vlogger o sa mismong opisyal nila nga libro nga Alpha and the Omega nga nagpamatuod that Mary had no other children. Ug matod sa ilang libro, kung doon na may mabasa nato nga igsuon ni Hesus, igsuon na niya sa unang mga anak ni Jose sa kanhi niyang kaminyoon. Sumala sa ilang basahon. So mga kaigsuonan, mao kining atong gitubag kining mga bakak nga pahayag sa laing nga tinuohan, tungod kay kini wala maka-align sa kamatuoran ug angay lang nga ang simbahang Katoliko nga maong simbahan kinsa haligi ug sukaran sa kamatuoran motubag nining sayop nga mga isyu nga gipasibaw sa mga laing tinuohan nga supak sa kamatuoran. Ug mao kana ang purpose sa simple apologetics, ang simple nga pamaagi sa pagtubag sa mga atake sa laing tinuohan. So hangtod sa higayon, kini inyong ubos nga igsuon, Brother Paul San Pablo Alima moingon, padayong suportahi ang simple apologetics dili lang sa pagtan-aw niini aron mo kat-on apan ipaambit usab kini ngadto sa uban natong kaigsuonan as simbahang Katoliko aron sila mahibalo sa kamatuoran ug ipaambit usab sa mga non-Catholics aron nga masidlakan sila sa lamdag sa kamatuoran nga gitudlo sa matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo ang Santa Iglesia Katolika. God bless kanatong tanan ug padayon sa pagtan-aw sa atong programa ang Simple Apologetics.